Nakadai ang mga estilo sa paghablon gikan sa mga lumad gibida sa usa ka exhibit sa Pasay City. Ato kining tan-awon pinaagi ni ining report. Nang wala pa naabot ang mga langyang mananakop, nakatahi na sa tong kasaysayan ang atong kultura sa paghablon. Pamatuod niini ang mga bisti nga gibida sa likha exhibit. Usa ka week-long event sa PICC nga dalit sa Office of the First Lady and Tourism Promotions Boards nga nagtinguhang mapalambo ang paghablon sa nasod. We need to know the ways we can help them. And by helping them, you preserve a tradition and that's fast dying. Misyon usab kini sa 50 City ka mga weavers sa laing-laing bahin sa nasod nga gibida ang ilang hablon gikan sa Inabel ug Binacol sa Luzon, Peña Seda sa Visayas, Abaca sa Mindanao ug laing-laing mga estilo sa paghablon. Ito po ang hanap buhay namin po sa amin. Kasi hindi namin pwedeng walain na ihinto ang aming kultura po. Mitambong sa kalihukan si GMA Network Senior Vice President for Programming, Talent Management Worldwide Support Group and President for GMA Films, Annette Gozon Valdez, suloob niya ang Inabel hand-embroidered sleeveless coat nga ginama gikan sa Abra. Nakakatuwa ngayon kasi parang may resurgence sa nationalism, patriotism. Nakita natin yun sa Maria Clara at Ibarra, nabalik yung love for history. Sana magka-resurgence din sa pagmamahal sa sarili nating kultura. Pati nga sa mga lihim ng Orduha, abangan rin doon, ipapakita rin doon ang cultural jewelry ng Philippines. Mamahimong bisitahon ang likha exhibit hangtod ugma Pebrero 28. Kauban si Rod Prado, Mark Regiabella, GMA Regional TV Live.